kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Apan bisan pa og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo og karon, sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Baga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, aniyan usab, no? Sanglit Domingo man, mauna nga alas 2:30 ta sa hapon, no? Pero Lunes, hangtod Sabado, alas 6:30 nga to alas 7. So, Domingo, sa ato nang naingon, suliran sa tinuhuan mo'y atong hisgutan karon. Okay. Well, ang atong hisgutan karon mahitungod aning otoridad nga gisangon ni Kristo sa iyang mga tinun-an. Kay sa atong pagtuo, ang problema sa panagbahin-bahin sa tinuhuan, ang key, no, ingredient, no, ang Yahweh nga mahinay-hinay nato ni og sulbad ning problema nato sa panagbahin-bahin sa tinuhuan, maura ni ang Yahweh ani, no, ang key, no, sao na to ni pag hinay-hinay og sulbad ning problema sa panagbahin-bahin sa tinuan, no? Ato ning pasiunhan og pagpahinumdum ba na natong mga nagtuon sa Biblia. Nahinumdum ta sa parte, no, o bahin sa Biblia diin doon na tayo mabasa nga ingon ini. Ang bato nga gisalikway, no? Ang bato nga gisalikway sa daghan nahimo hinoong labing importante nga bato. Ato ning pamalandungan og ayo, no? Unsa man ang gitumbok aning nga mensahe sa Biblia. Ang bato nga gisalikway nahimo hinoong labing importante. Ang gitumbok ani walay lain mao ang pagkalabaw sa atong Ginoong Hesukristo.
o otoridad ni Kristo nga iyang gihuptan, no? Ngano ba kay kinigong pagmensahe mahitungod sa pulong sa Dios, importante niini kining gitawag nato og authority, kay dili manggod bisan kinsa ang muhubad aning mga pulong sa Dios. Kay kung bisan kinsa gani ang muhubad aning pulong sa Dios, unya dili gani magkatakdo ang pagsabot, mabahin man gyud ta. Mao gyud, mao man gani nga pananglit, no, kung atong kutloon ng Mateo 7:29. Giingon, "For he taught them as one having authority, and not as the scribes." Kadto mangguning nahibulong ang katawhan, nahibulong ang mga magtutudlo sa balaod, nahibulong ang mga skriba sa pagwali ni Kristo. Kay matud pa nga, "For he taught them as having authority," ilabang nabati ang otoridad sa atong Ginoong si Kristo kung magsangyaw, magwali. Unya, timan-an biya nato, kining mga eskriba, mga batid nis kasulatan. Pero eksperto sila sa kasulatan sa daan, o daang kasabutan. Pero dili ni sila eksperto sa bagong kasabutan, kay wala man po nila dawata si Kristo. Wa nila dawata si Kristo, buti pasabot, wala po nila dawata ang bagong kasabutan. So, kining mga tawhana, eksperto sila sa daang kasabutan, kining mga skriba, unya magwali si Kristo, lahi, unya murad yun ilang paminaw, bisag lahi ning iyang pagsabot, pero otorisado, mo na ilang gikahibudngan. Mao na importante key ingredient aning pagsangyaw. Kining authority ug asa ng authority ron. Natural sa una, pag mensahe ni Kristo ani, naminaw niya mga eskriba, dayon unsa para katong sa lain po mga bersikulo, mao gyapon minaw ang mga magtutulo sa balaod, timan ana to mga maynglaki ni sila sa kasulatan. Pero si Kristo nagali mutingog, makaingon sila kuyawa ani da. Pero ma-strain sila, mura sila mabag-uhan, kay lahi man ang pagsabot ni Kristo. Lahi man ang pagsabot ni Kristo, kung ikumpara sa pagsabot sa mga Hudeyo, no, sa daang kasabutan. Istrikto man to ila. Mao na nga ato ning pahimug-atan ning for one having authority and not as the scribes. Og unya, kung ato pong basahon ang Marcos 1:22, giingon, "And they were astonished at his doctrine, for he taught them as one that had authority, and not as the scribes." Mura ni, subli ra ni ato pong mura ra gihapon ni siya, og parehas ra gihapon ni sa mensahe sa Mateo 7:29. Pero kini San Marcos lang, no? San Marcos 1:22 nga nangatingala sila. Kay si Kristo sa iyang pagpanudlo og mga pagtulunan, mga doktrina kuno giingon nga nagtudlo siya nga ingon nga naagi otoridad, dili parehas sa mga skriba. So mabati nila nga katuhuan yun si Kristo kung magwali. Siyempre kay pinadalagod siya sa amahan. Ang importante gud aning kung kinsa gyud atong angay paminawon, dili man gud kibisan kinsa lang magwali gilig Biblia tuo dayon ta. Importante kana bang pinadala. Naa sa Juan Kapitulo 20, 19 nga to sa 23, di ba, nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Importante nga, pinadala sa Dios. Si Kristo pinadala. O gunya, iya pong gipadala ang mga apostoles. Mao na nga mahibaw-an nato og asa ang otoridad. Si Kristo gipadala na aniyang otoridad, mo siya mo'y angay paminahon, og ang mga apostoles kay iya manggi tudluan pod, gihimo man niyang pinadala ang mga apostol. Sa ato pa, kinahanglan pinadala ang mumensahe. Unya, kung ato pong basahon sa Roma 10:15, giingon, "And how shall they preach except they sent?" Nun saon nila pagpanudlo kung wala sila gipadala. Sa ato pa, kini di ang mga mensahero kinahanglan authorize o pinadala. Nakaron, sa unsa mang paagi gipadala sa mga apostoles ang ilang mga sumusunod, kay gitudloan man po ni sila, gitagaan man po ni sila instructions Ginoo nga, "Kamo pinadala mo nako." Unya, kay dili man po mo magdugay, o kung magdugay mo pero inig kamatay ninyo, kinsa may mupuli ninyo? Kay naa man gud sa buhat 1:20 nga ang katungdanan mabakanti, kinahanglan dunay mupuli. So, mao na, no?
buhat 1:20 kung ang katungdanan mabakante kinahanglan dunay mo puli. Dunay mo puli. So karon unsa man ilang pamaaging pagtudlo sa ilang mga sumusunod. Be, kanang pagpadala. Now, ang instruction diri sa Biblia pinaagi og ordination. Pero ang termino gigamit jud diri litra por litra sa Biblia kanang laying of hands, kanang pagpandong sa kamot. Giingon diri sa unang Timoteo 4:14. Neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy, with the laying on of hands of the presbytery. So pa kanang pagpandong sa kamot mo na ang paghatag og authority nga nagpasabot nga gipadala na ka. Mo ni ang pamaagi diri sa New Testament. Ordinahan ka o laying of hands. Unya kanang ordination gikan yun sa mga apostoles. Sa ato pa mahibaw-an nato ron og asa ang otoridad sa pagpanudlo sa mga magtutudlo nga ang ilang ordinasyon masumpay gyud ang ilang ordination maganid gyud pagbalik sa ordination sa mga apostoles. Naun sa mang tinuhuan na karon nga makaingon nga ang iyang ordination gikan jud sa mga apostoles kay pananglit mo hisgota og kanang Iglesia ni Cristo. Kung pinadala ng mga ministro diha sa Iglesia ni Cristo nga nagsugod niadtong 1914, atong tan-awon og asa og otoridad ng ilang founder ana si Felix Manalo. Kinsa may ga-ordain niya, kinsa may nagpandong sa kamot niya. Di man sila katug-an ana. Ang ilang sulti ana nadunggan ako. Dili kuno kinahanglan pandungan o ordinahan si Felix Manalo kay siya man kuno'y nagsugod. Kung mag-una kuno, kung ikaw kuno'y magsugod, na wala gyud mo pandong nimo. Na buot day pasabot di ay nawala day itong gisugdan ni Kristo. Kay sugda naman po ni Felix Manalo. Mao nang dili kinahanglan nga pandungan siya kay siya may naguna. Kuan na siya misnomer na ngano man kay agkang Kristo nga iglesia magpadayon man to. Unsa may prueba ana? Kanang Mateo 16:18 nga nagingon sa Kristo, Pedro sa ibabaw na ining batutukuron ko nga akong iglesia bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog but pasabot magpadayon. Unya sa tagna pod sa Daniel 2:44 mao gihapon ang gingherian o katilingban o iglesyang gitukod ni Kristo dili kuno maguba sa pa magpadayon. Unya sa San Lucas 1:33 dili matapos sa pa magpadayon. Sa ato pa dili day maputol ning ordination nga pinaagi pagpandong sa kamot. Naon sa mga relihiyon na karon nga ang iyang ordination sa iyang mga mensahero gikan jud sa mga apostoles katoliko raman. Kay kung moingon ka pananglit pingon ka piniling nasod. Kinsa may ga-ordain ni kanang ni Tatay Paulino Agapay nga ang iyang ordination gikan sa mga apostoles wala. Og moadto pug ka ni Kibuloy. Kinsa may nag-ordain nga ang iyang ordination gikan sa mga apostoles? Wala. Mga igsoon, ato po ka ni Joseph Smith, iya ratong claim nga gisugo kuno siya. Pero anhitas katoliko, makita yun na to, nga ang iyang ordination gikan sa mga apostol. Nga naman, kay siya lamang ang makasumpay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Mukutlo ta og referensya nga sa pagpamatuod ninyo. Unahon na to ning kining dali-dali tani kay 30 minutos ra ba ni? 15 minutos na atong nakaon. Sa Pasugo Magazine, for example, sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo, no? Sa ilang Pasugo, March-April 1986, page 4 by Philhon B. Puentes, nag-ingon, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Dili ko no mo again sila, nasulat na silang pasugo nga kining katoliko nga simbahan, makasubay sa iyang kagikan, balik gyud paganid panahon sa unang siglo, sa to pa, panahon sa mga apostol. Dayon mo, adto puta sa laing pasugo nila, April 1965, page 41, giingon, So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. No? Kitsa may nagsuwat ani, no? Nagsuwat ani, pasugo, pasugo. Basahan ninyo kung naamoy pasugo, April 1965. Ang mga Iglesia ni Cristo ni admit sila ana. Only the Catholic Church could trace back its origin to the apostles. Sa to pa siya mo'y tinuod nga apostolik, no? Sa ato pa masabot na to nga kining ordination sa ato mga obispo gikan jud sa mga apostol kay masumpay man siya back to the 1st century.
Kining ubang mga relihiyon ron, igo raman gabasa-basag Biblia din, tukod daig pundok, pero ang pangutana, kinsa may gapandong, kinsa may ga-ordain sa ilang founder. Wala. Mo man na diri, ang pagpadala, base diri sa Biblia, mahibaw na to nga gipadala ang tao, gi-authorize ang tao, kung gipandungan siyang og kamot, but sabot giordinahan siya. Na, pangutana, kung tinuod nga mensahero si Tatay Paulino Agapay, kinsa may ga-ordain niya, kinsa may gapandong niyang kamot. Si Felix Manalo, si Pilimon Rambonansa, kinsa may gapandong niyang kamot. Yang kanang otorisado nga gikan jud sa mga apostoles ang ordination. Now, only the Catholic Church can kuan ana kasubay kay tagaan mo na kog example, duha ka obispo lang nga tinun-an og apostol nga si Juan. Si Obispo Ignacio, obispong Katoliko o disciple of St. John. Si Obispo Policarpo, mao gihapon tinun-an ni San Juan. Si Obispo Ireneo, although si Obispo Ireneo kuan siya kanang tinun-an siya ni Polycarp. Pero masumpay na to nga ang iyang ordination, iyang authority gikan ni Polycarp nga ang iyang teacher si John. So gikan jud sa mga apostoles ning ordination sa mga atong mga obispo. Pero ang ubang religion dili pananglit mo ato ta Seventh-day Adventist. Kinsa may ga-ordain ni Ellen White? Kinsa may gapandong niya og kamot be nga ang ordination gikan jud sa mga apostoles. Kay mo man na ang paagi diri sa Biblia. Unsa may giingon diri sa Roma 10:15? And how shall they preach except they sent? But pasabot, unsaon nila pagpanudlo kung dili sila gi-authorize? Importante man guning authority. Sama sa ako nang giingon ninyo Matthew 7:29, for he taught them as having authority. Unya ang authority base diri sa Biblia, unsaon man paghatag og authority, laying of hands. Pagpandong sa kamot nga karon gitawag na tug ordination. Kinsa may ga-ordain ni Rambonansa? Kinsa may nag-ordain ni Kibuloy? Kinsa may nag-ordain ni dili si Bilarde, Villanueva sa sanang kuana, Jesus is Lord. Kinsa may ga-ordain ani mga pundok-pundok ron sa puna rock rise kono, kinsa may ga-ordain nga para makaingon tag authorize ng mga grupuha? Wala, ngano man. Kay wala man gyud. Katoliko ra man gyud makasubay sa iyang kagikan nga magani jud pagbalik panahon sa mga apostol. Sa ato pa kining Grolier Encyclopedia Standard Reference wala man sayop nga si Kristo gyud may gatukod aning Katoliko. Ani basahon nato sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Catholic Church, Greek Catholicos, Universal General, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Maingon ra ba sila? Dili mo na Biblia. Dili bitaw. Pero ang pangutana, dili miingon kag magpatakha ka ng Grolier og butang liha og di na katuan? Di ba? Magpatakha ka ng Grolier liha, mauwawan po siya tao, pataka siya butang liha di na tinuod. O niya, ako man gining barugan nga, tinuod ning butang sa Grolier, nga naman, kay tinuod man gyud pod ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko. Therefore usar ang iglesia ni Kristong tinuod og Katoliko. Di ba? Unsa di ba sa logic mga igsoon? Si Simon gitawag og Pedro. Di ba dili duha ka tawo si Simon ug Pedro usara? Si Saul gitawag og Pablo, dili duha ka tawo si Saul ug Pablo usara. Unya kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag man og ganang Katoliko. Therefore ang iglesia day nga gitukod ni Kristo og Katoliko usara. Sa to pasakto ang Grolier. Sakto ang Grolier no sa volume 5 page 106 din adto na punta sa International Encyclopedia volume 15 page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So, Catholic Church founder Jesus Christ kuno, no? International Encyclopedia volume 15 page 520. Adto ta sa The New Book of Knowledge. Dili gihapon ni sektarian nga libro. Kuan gihapon ni Standard Reference, The New Book of Knowledge volume 16 page 287. Giingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Sakto.
Kay ang iglesia ang gitukod ni Kristo, nagsugod man gyud sa Jerusalem. Maingon ka nga, Jerusalem bago na nagsugod ng Katoliko Veritas. Jerusalem mo may giingon diri sa kuan kaning the New Book of Knowledge. Pero maingon ka nga Roma tungod kay naabot man po sa Roma. Kay naamang goy tagna sa Mateo 21:43 nga kuhaon kuno sa Jerusalem ang gingharian kay wala kay magbunga didto kay daghan kay mga supakiro. Munang ningon si Kristo sa Mateo 21:43, ang gingharian kuhaon diha kaninyo og igatugyan sa usa ka dapit o usa ka lugar o nasod nga magmamugahon gyud. So mao na diha gipasabot sa Ginoo nga ibalhin ang sentro sa iglesia. Nya unsa man gyud ang lugara? Unsa man ang lugara mga tinahod nga tigpaminaw nga gipasabot? Naara ba sa buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem? Basahan ko ninyo yung inyong Biblia, buhat 2:39 layo kuno na nga dapit, layo sa Jerusalem. Nya unsa man ang layo? Dili biya na Pilipinas, no? Ngano man, naa sa buhat 22, versikulo 21, lugar kuno na sa mga hintil. No? Basahan ninyo, buhat 22-21, lugar sa mga hintil. Unya, unsa man yung lugar nga, litra por litra maklaro nga, lugar kuno nga balhinan sa sentro. Naa sa buhat 23-11 ba na? O, tanawon ninyo sa inyong Biblia. Sa dihang giingna ni Kristo si Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Tanawa, sa daghang mga lugar, only Rome, ang Roma mo igiparallel sa Jerusalem, diin nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba? So, Roma ang ipasabot sa Ginoo nga usa ka lugar nga balhinan sa sentro. Ang pangutana, natuman ba dito sa Roma? Natuman. Atong basahon ang Biblia sa Roma 1:6 ngadto sa 8, mga igsoon mo ni prueba nato nga natuman gyud ang tagna sa Mateo 21:43 nga lugar nga balhinan sa sentro nga magmabungahon pag-ayo dito, no? Asa naman tong akong kuan naulahi magpugna dato ang atong adira Roma kapitulo 1 bersikulo 8 6 mga to sa 8. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan og sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, o sa bersikulo 8, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Sa ato pa natuman dito sa Roma, kay dito sa Roma, nagmabungahon pa pag-ayo ang iglesia kung ikumpara sa Jerusalem. Kay sa Jerusalem nga, kadugo unta ni Kristo mga Hudiyo, daghan man mga supakero, daghan man mga Hudiyo wa mo dawat niya. So may pa dito sa lugar sa mga hintil, kay daghan pang nakabig. Mao manggali nga sa ancient medieval history, no, kung wa ko malimod page 39 ba to, nga giingon ay paragraph dito giingon sa ancient medieval history, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaogong pagkaylap sa Imperyong Romanhon bisan pa sa mga dagko kayong kakulian. Unsa man kayo mga dagkong kakulian kato mga panglutos nga gidumala og mga emperador nga pagano sama ni Nero. Bisan pag gilutos dito sa Roma ang iglesia, pero nagdaghan noon mga sakop nga naman kay ang dugo sa mga martir nahimong igpapatubo sa Kristiyanidad. Mao bitaw nga ang dugo sa usa ka Kristiyanong martir nagtuo ang mga manglulutos nga mao ni makapawala sa Kristyanismo. Wala na sayop kay proven na sa history. Daghang Kristiyanong gipamatay, nagdaghan hinoon. Di ba bitaw mao ning Katoliko mo ni kinadak-an? Kay daghang kayong martir ani, di daghan po kay mutubo po ni Ogayo, mga igsuon. So mao na nga gitawag pud siya Roman, but pasabot ang sentro na anas Roma kay nabalhin naman ang sentro sa Roma. Unya butangan jud na siya timaan nga Roman jud ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Kay ngano man butangan magtimaan kay naa sa Jeremias 31:21. Naa sa Jeremias 31:21 nga butangan kunog ilhanan ang dalan. Unsa man ang dalan? Kanang dalan mao na Kristo. Unya ang iyang iglesia gitawag man niya lawas mo na nga dalan pod ang iglesia. Gitawag lagbakak sa mga Hudiyo nga wala mo dawat ni Kristo. Asa man ang mabasa? Buhat 24:14 nga ang iglesia gitawag og dalan. Unya kay ang dalan matud pa sa Jeremias 31:21 butangan mag-ilhanan. O mo na butang ang ilhanan. Ang ilhanan niini
balaan. Mao nang gitawag ni Pablo og iglesia sa mga balaan. Nasa unang Korinto 14:33. Tawgon po ni siya og Katolik kay naingos Kristo nga nganlan nig alang sa tanang kanasuran. Tawgon po ni Roman kay lain man ang timaan nga buot ipasabot nga ang sentro sa iglesyang gitukod ni Kristo dili na Jerusalem pero didto ni nagsugod. Matud pa sa Grolier sa The New Book of Knowledge pero naabot sa Roma then may tuyok sa tibuok kalibutan unya ang sentro naa sa Roma mo nang gibutangan po ning timaan nga Roman. Unya nakumpleto ning mga pagbutang og timaan base sa tagna sa Jeremias 31:21 nga butangang timaan natuman ang official descriptive o mga timaan ani sa Vatican Council 1870 katong official declaration sa mga timaan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mga igsoon. So mao na nga ang tinuod nga pinadala base sa panudlo sa Biblia kadtong ang ordination gikan sa mga apostoles. Ug mao nang ordination nga nga gihuptan sa ato mga obispo. Wa naman tay igong panahon mga igsoon. Ato ning ipadayon na pud ugma alas 6:30 tas gabi kay Lunes man. So hinaot nga dili gyud ta limbungan hangtod karon kay kana gisalikway nila si Kristo, gisalikway nila ang bato nga gipili ni Kristo nga si Pedro. Mao na nga importante kaayo nga mobalik ta atong pagtulon-ana nga si Pedro mo'y unang gihimong pangu o Prime Minister sa iglesyang gitukod ni Kristo ang atong buhaton igo na lang ta mo pasakop niini. Okay, hangtod ugma pohon kini ang inyong alagad si Silbert Dondoyano alias Veritas sa lamdag sa kahitasan uban sa atong mga amigo sa technical side Danny Lu Tax Ilumba. Okay, hangtod ugma pohon sa ngalan sa Amahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.